Hatu kam iyan magkasa duknurisma. What? Bakas ni kumag-aka. Oh no. Ga kami magkasa. Niya kinasahan ni ruk kageletik ko na isab datatayingi. Gata kitenu boss nen. Gata kitenu. Niya kinasahan ni. Bahu kami magkilala andang na iyan niya kinasahan ni baahu pe. Baka sadya kung do video ne. Inedit enan ne dinuit. Ga kami magkasa. Bakas niya nen video ko dehelo. Kita ko inakahan bang inakahan ga kay magkasa, ga kay magkasa, ga kay magkasa. Ga niya kinasahan ne. Oh no. Duk ako bahi ne. Iya bata-bata pe. Mayam kyo bukok niya ni sakit-sakit ne. Tote ne. Iya bata-bata pe. Kinasahan subo pe kinasahan ne. Dehenganong kulo mag suspect. Kami magkasa ruknurisma yan. Ga kami magkasa. Duming saukat niya video kami. Pinag-edit, pinagtapit, pinag-collab. Paino magkasa ni. Oh no. Magbagay hadja. Dukmaid ko si Kemon si video na yan. Kemon dinuit ko yan. ANN do it. Ga niya. Gini kita hinalihan lo sa magkasa. Ako iban anda ko duwe. Dengan terambua, duwe pe. Buka ko pahit na gini ko magkasa. Mimpi ni paha. Bang ni kita abahi mayan ni hadja kita si mabata-batain. Hangkal naut kita si kabata ti sarang ni. Dengan bikulo magkasa-kasa pa hindi kami ruknurisma yan. Magbagay hadja. Maid ko siya bang kung edo video ni. Oh no. Kita ko inakahan. Ga kami magkasa. Dumaing kami sa ukat ni bakas. Mag-edit, magsambong-sambong pinag-edit. Uwe magkasa ni. Dumaing ahin kung magkilala ni uwe magkasa ni. Panglalaro gandahin magkasa ni. Oh no. Niya kinasahan ni. Sumo pe, bata pe. Ako abahin ni oh. Kote ni.